Ning bangga. Beliin mo na to niya. Kaya niya na may kuha. Nakumino na ako. Hindi na ko sala na. Nag-signal ba ako? Ganang nisiksik mo sa gili. Hindi mo nungkot. Wala naman niya. Okay ra yan. Okay ra ko na. Ini kung nag-signal ko kay gikan ko ni Hunong Pasayro ni kawas ko naman. Siguro gusto niya na mauna siya nako. Nisiksik yun siya. Wa nagrimin daw yun kayo. Nawala yun. Wala man bagjo. Maglaro-laroy kay bagjo man. Ay mamalit. Hindi namin nakawag balingding di oh. Dry. Mani ko nas balingding katamat kong gikaon. Kumpara sa dari kuan guys. Limon. Hey guys, nandi karon sa Pandes Mercado. Malit mi dari og pangbiko. Biko, gusto ko pud mi ni mama magpapalit og biskwit. Bernis karon guys, tapos Hansil siya, hansil. ay namalig dya kay Hansil ka bro, dobe. Bitong di ka pa, kaya magyaw-yaw na po niya ito atong yung par. Mga nanduro ko yung biskit. gusto ko ra banan si Jab na ikuan. Naidugmo. Ay siyempre, si Jab man reklamuhan sa customer bisan ako, di ko po kanano. Kung ano idugmo ko eh. Sabi, pilit na Boracay. Pilit? Papilit ka eh. Pila 62? Oo. Usa? Sa kilo lang. Usa te. O Tunga na sukal. tunga na kinugay, tunga nga brown sugar. Anniversary day karon Nanis Mercado. Yan ang buton pa makinugay ba? Para ma-brown. Kung gusto ka magpiko kag pink. Pandari guys kanang Bibag Mercado kay anniversary man dayron day ni sa kay wala naman ang sama kita ko pagpanawal ko mga entry. So magpulot ko og sa katre Aminaw din kadaog nata. sa katre nga. ni apil day ka. Katrina itlog. Usa ka case na Royal Oil. Dinalagsigan. Nang sa ni mong trapal ka gusbat-gusbat naman daw ay. Eh sa mga minum kadaog. Kadaog ko. Kansi mong dagan, ma'am ka ni apil. Nagdaw lagi. Mukalit ra day ka kadago mo kay gapilan. So mananao sa ato ang Ano tra po be? Rahudlo, doon ay ganti na usa ka tray Oh, sa Katrina. na itlog o usa ka case na Royal Oil. Oh. Si Antonio T. Hugo. Ay sus di Taga man. Ulo Minor. Di man di ay. Nansa ni mong papagi. Buwan siya. Niyo. Ngapil ko ni sa parapol. Dag ra ba kay isa ka tring itlog ug isa ka case nga royal. Mabunot ka o para sa mananaog sa usa ka full chicken. Full chicken be. Na manok. Ako na po na be. o Minaw. Usa ka tray na itlog. Oh. Minaw be. Minaw. Dai pahatag manok kay Carl. Na sila'y pa games guys kay anniversary man day dani sa kwan guys Mercado. Frisco na manok. Disko na manok be. Minaw be. Kaninyo gitan sa brass ketchup. O usa ka tray na itlog Oh. na gilalit kaninyo sa Roland Store. Mausi Lian Pincher. Kasi ikaw rin nagpadawag si mong kagalingan ah. Hindi. Pero di mo na yung paglingon siya. Sige, nagdadalag lubing. Aman. Nagdadalag lubing. Papa na. Nagdadalag lubing. Nay biko, nay lubing. Ang biko honon. Biko honon. Yan, napay lubing. Nakapuwak man may lubi guys sa daplin. Libre Ano na. na lamang gikuha kay sayang kanapay palitan sa Mercado 30. Libre na guys. Nanamig lubing. Basta nay biko, nay lubing. Basta nay lubing, nay biko. Kuha na mag-cellphone ni Gian diha guys kay magipaadyo kay nakuan nagnanga hagijang screen. Ay, naganga. Naganga ko no. Nagnanga bitaw sa tawag. Nay lubing. Oh ha? Nanamig pang biko. Ugma na lang taka mahalon. Buko yun ang pag-Tagalog po, di mo bisayawan. Che kantahan og Bisaya. Ugma na lang. Ikaw
Ako higugmaon. Luya, hindi dahil pwede karon na. Parihara sa ugmo karon. Pero kung manguyab mo nang babay na. Ako sa una-unaan god. Nga sudad law. Mamagyapon imong sugton karon og ugma. Murag gyapon mayon ka oh sige uyab na ta. Oh, di ba? Ano na? Maganaw. Nasa depinja pa, palitin ako pa. Pila ng avocado? Para avocado. Pinya. Ah, avocado na? Pinya. Ibinuangan ka kaya. Muna na jijak no. Banay ko no. Panada tag pilay. Empanada. Pinay buko juice ay. Pila na. Ikaw palin na gimo. Na dulungon. Yo ni lapay ire. Ha? Siguro sagol gid ring gada na. Buaya na buaya na. Nga buaya na baka. Buaya na pagulay. Tag 12 pa ne? 48 Gis. Ay Gis 20 di ay. Ay, Jis, simura mo ng gijisa, tanaw raya o, isahan na ka? Ay magpanikas oy ha. Masama yan. Sabi si Lord, wag kayo magganyan, baka Oo. yung shopping niya. Mahal ko ya. Tawag lang. Oh, palit na mo pinya. Tang doo ja, kunin pa kau. Kau. Nagis ah. Doon mo nigiyon. Pangagdagi. Ito guys. Parang ka-cute kasi lang syupaw. Puto na lang kinatutubi lami oh. Kawat na kau. Kawat na palit na lang. Dapat o. Okay ba koy? Kau. Ta. Bako. Bakoy bako dahil nga dala. Diyan malamang ka. Tawag mo wala o ito. Taka-taka lang daw kag tawag na bakoy bako. Di daw maungan. Ngawawan lo ka. Hulog. Pagyan na hugaw ni si Rito. Da mo na kagaya alam ni mo ngagi. Pag mga kitsap nabot na si Nina. Baka meron, baka wala. Aliwaras kay ka po. Naidunggan? Naitaksigihan pa yun ni mo bakoy-bakoy kay to. Diba dyan alam mo kuno ka mawawan. Abri sa kang pinja. Kami sa galang kuan gas pinja. Kontak. Si mama itong palitan ng budbud, itaraga kan kaod. Si mama waka Asa mo may tubod-bud? Diha. Diha o. Tara nagkan kaon dyan, nagabot na to. Uwa si Jay pagkaon, looy. Palitan na tagbudbud. Kabing-kabing. Palitis mamag bingkap. Tagpila na tayo. Ha? Napintigi. Kadaplit sa dari tay. Wala ka bukti. Bayo! Mani mo ayo. Am ka si mama na bay. Saan kabing kage? Wala ka bukti. Salamat. Salamat po. Siya po, kinahanan. Paka naman sa mong mama. Ayun, tanong niyo sa kaya. Ayaw, kamama na. Magdugang nagpalit nito. Mana? Dugay lagi. Mana guys, nakuha na. Mana? Ne? Bilang mo pa na. Buko makapangutan na da. Utan sa. Ano sa man? Madaot ang battery ba? Pangutan sila. Uli na ta? Yes, ma'am. Go home na. Madugani ka ding tuwak na guwan. Ito'y dalang lubi. Kuya, wala niyo ba? Malit og biko ho, nakapulot pa ng lubi. Muna gingo na, swerte ta. Karong kalkalag kay natay lubi. Nakapulot, ay swerte ta kay nakapulot tag lubi. Uli na mi guys. Dito man na kalingawan naman daw kalingawan. Tapos po, kipag-iyo. Puspon?
bang tay. Ayo di ay, nakataang sweldo. Naron kay 28 na. Kuan ta dito. Oh. Kay mag-grocery ta. Bangkwis na lang kaya. Ano sa bangkis? Ha? Napagbawas. Offline na po sila ng bangko. Lagyan mo lang siya. Ayo! Uyok si Bayo Bidriban. Hindi ka nagtraho. Daganin nun siya nasakay. May nga wagkuhan siwal kay Uwan. Hindi niya kaya to, ge? Basig na, kuhan lang tabas. Ay, wala may parabang ko rin nun. Kaya hapon naman diyan. Manggiwidro to. Ha? Hindi niya kaya to? Okay, ni Irog man sa itong linahuman sa. Kabasagin. At ako nagkakape. Ha? Oh, inaanak ka sa? Mga ting. Ano mo na kay Boy Jam makating. Meron na may kondre. Nalagi tint na ni. Dali ara lagi na human nagilang gi tambakan. Dako na kan guys, fair guys. Nanada mo biyahe dani padong buol. Kani ko na siya, be. Anak ko na ito sa tunga. Ah, trabahoon pa. Kaya anak pas tunga. Para ato din siya lalong. Pasan pa. Nagmuli ko buol po, hindi na maglisod. Kaya dani na mo sakay. Ah, sige nagtrabaho. Siya po, yung gikaw na po rin siya gitago na yung panada. Hindi nga po ka. Naguhit mo ta, boy. Ikaw ni Slipe man. Hindi pa di nagpatay gutom. Ikaw ni Slipe ra. Hindi gutom. Ay, may nga nga patay gutom daw kasi girag pangaon. Di ba pwedeng alam yung makaon? Grabe Ito ya dyan mo, kaya may kapit to ganyang kano. Tingog. Mga patay gutom kuno tangupat. Ay, daluyan nato po. Nga to kong vlog magsigirag kaon. Kasi kapalit kit pa paano, kamo kung may kapalit, kasuya lang, masuya man dyan mo, ano man dyan mo. Natay ikapalit, ipalit inato pero nita magutom. Di ba? Balay nagpatay gutom basta busog. Oo. Mo lang gihapon ni ka. Mamatay ka busog ba? Kaysa mamatay kang gutom. Diyan dam, muna yun mag-ready per me. Pag-ready ko na nagpahit mo. Oo. Ay mo pag ginawa na ulit. Para og kuwas Ginoo busog di magmahay. Nagkanamingan nga mga patay gutom ta, nagtipid-tipid na silang pagkaon, nagmamatay manginganga. Ay nako. Dala pa, oy. Talaga. Kasing klase ginawa bata ba yun? Sa oras alas 2 pa lang go. Kating pagkagi. Oh, alas 2:40 na nasa gawas. Gano'n na kay Bo maganing kating na sila. Nga na siguro Nangan pagka. ko muna buhaton sa nagkay ka, interview ako may street to kung sa ako ikon. Kami istorya. Ay ito man ka. Mahadlok. Naitok man na nga kay Bo maganing kating. Abi po na gimuhang binuhatan. La. Nagkalaman na. Sana, oy. Muna dagman to tadang suri-suri. Play mo lang ako, di kapitaw ko ito. Ano ba ni? Ano ba, abutin sa ito, di ba, ng gabi, patuloy, taana ka niya. Wala rin dagan ng basurahan sa kakasagsangin. Tayo na yung mga basurahan, nalumping na. Nalumping. Naglupa nila kinuha, nakasalagado sa akin. Naglupa na mga basurahan. Hindi pa nagsin ko ha. Lahat palagi mong bagyo. Ala! Kasing malutdan ta. Ay, nakapali rin sa ka. Ala! Kasing wala to eh. Kasing ang lupa na tumatap dito sa bahay. Nanamiss bahay, nanarado mas mama. Beli din. Miss Bay guys, nakapuwak pa mig laing lubig. Oh. Bingka nga bugas. Dana guys, nakauli na Miss Bay guys, jarang gasaga kajug hangin, Ginoo ko. Makakuan man pod, makanahon na man puta sa ulit sa una. Makatruma ba?
Ay, stress siguro nang iro sa kuan pa, hangin pa, gabi pa sige hangin-hangin. Kung sa ganahin mo kaon. Halarang kusuga man yung kajug hangin. Yung mga bata galaw-laaw bisag bagyo. Yung padong ng mga bataan eh. Uy, pumuli mo, may tumbahan mo globe. Sige ka, sorry. Pumuli niya. Nilaw-laaw nga. Kasi kagangin. Sig na yung mga manglagpad na mga kuan ba. Ala, ginuha ko na kasugar. Basgian nga galaagra ba? Basgian pa. Ganun kasugar ka hangin. Ganun kaya nakauli na ta. Yung kasag nagangin. Bakog may mga tumba ba? Uhoy. Nakalampag ng mga atop. Uy, kuya, kayo matumbahan din. Makabulang. Ginoo ko. Ginoo ko, Lord.